Pero ano dito? Gagawin na? Pagkaon ang among kinahanglan diri kaon kapal. Kapal. Tubig para lang pagisa pang bata lang. Okay na kapal na mo sir pagkaon. Koy among gikinahanglan dinhi. Pagka dili ni maabot sa lungsod, dili maabot sa baryo. Wala ilang mini para amo lang dinhi sa baryo. Usa ka adlaw, usa ka higayon. Usa ka dakong hitabo nga walay nagdahom sa tuig 2013. Sa kalit ang mga mata o pamati sa tibuok kalibutan, natutok sa gamayng lalawigan sa Bohol ug sa iyang katawhan. Kana diha sa paglinog gyud tungod sa kakusog, watay nauna-unaan nga tanan, nauna-unaan. Except ang atong maluwas ta. Labi na tungod kay dugay kaayo and 32 seconds good. Kaya usually ang linog mudurar man kana og mga 10 seconds, 12 seconds. Pero kadtong nga 33 seconds an una-una ko kung unsa lang kaha ang naitabo. Kusog yun nga lihok sa linog mao ang gingon nato og vertical acceleration. Kaning vertical acceleration tungod kay ang atong linog mabaw raman kusog kanunay ng vertical acceleration ana alsahon ng imong kanang edipisyo inya ibundak. Sa Tagbilaran Port nang maganap ang 7.2 na lindol nitong Martes. Wa ko magdahom nga mo kuan dito siya mo paspas pag-ayo nga nga mahimong usa ka full blown gyud nga linog. Ay ako wa gyud matigadon ang pato kaligid-ligid ko sa kanang tabay. Aw agahang ledabhan wa di nahimo. Kami madugurag na sintruhan jud bitaw sa kinapasugan jud linog. Nagburagod sir, kalibutan. Naro ko iabot undan. Kaya ngono ko Ginoo mo naman yung katapusan o yung magkita sa pamilya, anhira ko kutob. Kaingon ko ngana na god, lusno na god ta. Tunlod na god. Kaysa pa man dahil ka, para to kakusog at nga muramantag, di naman ta matarong o di ta mo kukub. Hapa ko sa karsada, susking anak-anak naman gidang muraba ang nagnana na. Nabagnos ko sa karsada ya batuon pagkaayo kay kanang naibagong karsada nga paingon sa kampuhas nga galing nagbagol. Di man nakaingan man ko natong tabuan nga mo na lang kutob na kinabuhi. Sa panahon sa kalipay o kalisdanan, ang atong mga simbahan ang dangpanan. Tungod sa pagkaguba sa daghang mga simbahan, daghan ang daw nawad-an o paglaom, ug nahimong dakong pagsulay ang linog sa katawhan sa Bohol. Nakita nako nga nalupog na gyud ang akong pinangga nga simbahan, kining simbahan sa Birhen sa Kasilak. Una na kong nakuan nasulti, wala na ang akong simbahan ug mityabaw ko, mihilak gyud ko pagayo. Kay kaning simbahan gud sa luon gud kuan mo na siya murag parte na sa akong kinabuhi ba. Sukad sa gamay pa ko, anak ko sa iyang nataran nagdula-dula. Nya nahimo ko nga altar boy, nahimo kong member sa choir.
pagkahuman sa linog, luwas naman mi, nanganaog mi kami si Father Bal. Kami guys Father Bal, kay doon man amo ko. Kini si Father Bal, mao'y nangutana dayon. Unsa ka ang mga simbahan? So gitawagan dahil ni Father Bal ang baklayon. Naingon, naguba ang baklayon. Sunod, tawagan ng loon. Mitubag ang Paris Priest sa loon. Wa na may simbahan. Is the retrieval operation of some of the saints, Saint Peter the Apostle. Ang primero ipangutana sa tao, unsa may nahitabo namo? Asa naman ang Dios? Ug sa tungod sa mga pari nato, ug tungod sa pagtuo sa atong mga tawo na nakita na nila ang buting na sa Dios. Nga niya kini nga kalamidad, gihagit lamang ang atong espiritu niini, atong kalag, atong pagtuo nga mubangon ta. Ang kalamidad nagpakita kanila nga nilang pagtuo mulabaw kay niini nga mga naguba nila nga mga simbahan. Apan ng linog nagpamatuod nga ang bulanong pagtuo mas lig-on pa sa bato. Nangabungkag man ang mga balay ang puanan, nagpabilin ang atong bugos og dili matarog nga pagtuo sa kahitasan.
So after the shaking, in less than 20 minutes niabot si Governor, ang first nga instruction niya is magpadala taog messages sa tanang mayor diri sa Bohol, maghatag tag advisory nga ipa-convene tanan ang mga councils nila sa nagkalain-lain nga municipalities. Simultaneous pod ang instruction ni Governor nga i-convene ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. So tanang members sa council ning ari diri sa Tarsier 117 kay para mas dali nga mahatag nato ang serbisyo, ma-address ug unsay mga kinahanglanon. Human masiguro nga luwas ang ilang mga pamilya, daghan sa atong mga igsuon ang nangusog ug nangisog sa pagsuong sa mga malisud ug makuyaw nga agianan. Aron lang sa paghatod og mga pagkaon, tubig ug ubang hinabang sa mga dapit nga daw biniyaan ug gihurot og guba sa kinaiyahan. Tungod sa tabang sa broadcast ug social media, ang atong mga kaigsuunan ug mga higala ug bisan gani mga dili nato kaila gikan sa lain-laing probinsya ug apil na sa ubang mga nasod, mitunol, nihatag sa ilang mga hinabang. Jeb, pili ato ipangkarga na to, Jeb. Nakakira na. Laila dito ba? Mana? Usa ako sa mga volunteer sa UTID Philippines, and then usa-usab kami nga miyembro ng organisasyon sa One Bohol. Usa siya ka consortium sa mga organisasyon, pribadong organisasyon nga aktibong naglihok niya atong mga relief operation after niya atong linog. Bali, ang kauban ni ini nga mga miyembro, 18 ka organisasyon, ang kauban na mo ni ini gikan sa lain-laing mga sektor. Doon na kita yung mga organisasyon gikan sa mga professionals, nausap kita gikan sa religious, ang Holy Spirit, nasab kita yung mga estudyante, napo tayong mga nurses nga mga volunteers nga kauban ni One Bohol. So grupo ni siya, pundok ni siya sa mga klase-klaseng organisasyon nga gilangkuban usab sa mga lain-lain pong mga tao. Nagkayusa lang sa usa lang katumong kundi ang tabangan tong mga pamilya ug mga lugar nga naapektaran nitong linog dito. So gunay sitos pinta, way labot karga. Dako kayo og katabang nga established na daan atong hotline number before the earthquake struck or before the earthquake hit Bohol, kay ang mga tao kay bawo naman og asa sila motawag. So moto nga continuous atong call, makibaw sila asa sila motawag. Kita pud mismo is tungod sa atong hotline number pas-pas ang pag-relay sa atong mga information. So we have decided to double our production of relief goods to reach all the affected families the shortest time possible. So all agencies are very much awake, even on a Sunday. Everyone is working to make sure that normalcy of the situation is experienced in the province of Bohol. Nagulak ang bubugay. Bisa ni nga niya mo sitwasyon diri, dapat sinaluin na mo. Dahil taga-nadyo nga, bituyo, ikari para mo tabang nandiyan na mo. Nagkansi-kadyo, salamat. Masapayan, welcome. Ginoo rin magabawas ninyo. Thankful may kayo sa mga sponsors. Thankful may sa mga tao nga nagpasalamat nato. Salamat sa kitasan nga although gihatagan ta sa eleksyon, iprotektahan siya punta. Daghan salamat sa among sa tabang nga abot ka namo. Nagahapon minihangyo nga abuton gyud ang baryo karon ni ana dayon. Daghan salamat sa inyong pagtabang. Ang amo na lang gipangayo ang pag-ampo nga maluwas ang Bohol. Di ta makalimot sa atong nahiaguman sa dakong linog sa Oktubre 15, 2013.
apan di pod nato kalimtan nga sa atong paghiusa, pagtinabangay ug mga pag-ampo, dali ra kitang nakabarog balik sa pag-atubang sa tagsa-tagsang hagit o mga pagsulay sa atong kinabuhi. Nabito na gitawag sa in English og we will rise from the ashes, di ba? Like the phoenix, we will rise from the ashes. So kining lungsod sa Luon, kining probinsya sa Bohol will be great again. Tinuod nga ang panahon moalin sa tanang samad ug sakit sa atong dughan. Inubanan sa kakuging hiyas sa mga bulanon, makita na nato ang mga bidlisiw sa paglaom. Kini ang istorya sa atong pagbangon.